Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon dining tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rini Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Glenn, 29 anyos. Nagpuyo sa Konsolasyon, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong live-in partner. Aron niyo masabtan, sugdon ko sa diyang nanganak siya sa among ikaduha. Ingon ini ang mga panghitabo. Day, nakakita na kong laing trabaho. Oh, maayo hinuon. Kay duha na ba ning atong anak? Imbes dili unta ko ganahan nga mag-breastfeed ko, pero sige na lang. Saon taman. Wa man ko'y laing choice kay kuwang man kayo ang imong i-entry ko nako. Pasensya na ka, Day, ha? Ay, okay raman ka ang imong sweldo anang bag-o nimong gitrabahoan ron. Di man kaya dako, Day. Dili parehas sa itong akong last nga trabaho. Bay, sultihan ti kadaan ha nga, kanibi nga atong trabuan, sige lang kadili ang sweldo. Mao ba, bay? Utaw na. Pero, musweldo mo sa Juni noon sila. Magsige na lang yung kadugay. Si Tina nanawag. Hello, Day? Nabayran nimo ang kuryente? Wa pa na ba, Day? Wa pa mong ang sweldo na mo, God? Naghuwat-huwat pa gani ko? No, di ay. Na, iput lang ta kuryente ron eh. Oh, Magagwanta kita ini inyong gabi, nagpangatog na to. unsa, Day? Utlan tas kuryente? Kay klaro to sa akong sulti ha? Ay, kalimuot ba yan? Naunsa na ba yung taong tayo ni eh? Pasensya na, Giday, ha? Sige lang kay Ugma, pangitaan na rin paagi aron nga makunikan tagbalik og kuryente. Awa na, Gyud. Doon na pagwagdi tayo laing mabuhat ron nga. Gabi naman. Day, Tina. Bay, pasensya yun ha. Wa sa yun ko kurang doon. Nagtabas ako ginat-inat sa kong kwarta ron kay napa ko'y magamit. Lisod kay good kay wa tayo bawa kanus at na masilduhan. Sige lang, bay. Okay ra? Salamat kayo. Namasin lang ko. Sorry dyan kay ha. Way kaso, bay, oy. Unsa? Paundangon lang ko nimo? Oh, mga apply ko balik sa akong gitrabahoan ito akong giundangan sukad atong namabdos ko. Send pa silang email nga kung interesado ko no ko. I-rehire ko nila. Pero Gusto na ko nga ikaw na lang ang magbantay sa mga bata. Ug ako na lang manarbaho. Kay total, ora man gihapon istorya ha. Mura naman gihapon ug wa bisan pag nanarbaho ka na. Day, Tina. Pa, inden hilak. Oh, sige lang. Sige lang, hapit ako mahuman og timpla nining iyang gatas para siyang bibiron. Pa, kutumbi ako. Mau ba? Sige lang. Pagluto ako, human ini. Naunsa naman in taon ni uy. Ikaduhang igayon naman ning napaig ang kanon. Ay, gakaskas lang yun mas bugas. Day, pasensya na, God. Saan nga sige maghila ko ang gamay, God? Bisa kung saan ako pahilom, di ba gid mo hilom? Murag ikaw may gipangita. Nanon niya sa may pasabuti mo, ana. Paundangon ko ng trabaho. O niya, ana, nasad may magsalig ni mo. Para unsa. Aron maputla na sa kurente. Mao ba? Tina. Recorded by Aura.
Sukad lang nga siya na'y maoy na narbaho. Pirmi na lang mi maglalis. Kabisag gamay ra kaayo nga butang, yagid kining padakon. Sa tinuod lang, sige gyud hinuon kog kasipyat sa mga lihukonon sa bahay, kay lagi, nag-adjust pa man sa taon ko. O gitun-an pa sa nako ang routine isip, usa ka house husband. Pero dili siya makasabot ni ana. Feeling nako, pirmi ko niya pangitaan og bikil. Hangtod nga nagkadugay, feeling nako nga mas misamot na siyang kalayo nako. Unya, unsay magbuwag? Gikapon ako sa atong pagpuyo nga murag ako ra mong gihapoy na ning kamot. Ngano? Ikaw ra mo inaning kamot? Ikaw may gusto ani nga sit up, di ba? Nga ako'y bilin sa mga bata din sa bahay, unya ikaw ang manarbaho? Oh, tungod kay bisag na narbaho pa ka, maura man gihapon. Maong dilin ako. Undangon ta ni Glenn. Yan naman. Tungod ba kay doon na kalig gisaligan? Maong ingon anak ka na karon? Mahimo ba? Ayaw ko butang-butangi og istorya. Suma! Imbis imong igahin ang imong oras sa imong mga anak, matag day off nimo. Asa man ka? Ha? Unsa man kang oras sa mauli? Glenn, gusto ko nga dili ko ma-stress. Kay dili lang lima kong trabaho, mga ayaw pagbuot na ako. Kay bisag usa ka piso sa akong mga laag, wa kay gitunon na ako. Pwes, kung makigbuwag ka, dili nimo madaa ang mga bata. Unsa? Wa man nag-hire nga tong amo ba yoy? Sukat na tong ipahawa ka, nakakita na tayo lagi kapuli ni mo. Mo ba bay? Sige. Salamat bay ha. Ang trabaho na kagbalik ron bay? Oo. Dili nami wala mi sa maayong buot sa akong kalibin partner. Unya, kinsa may mubante sa mga anak bay? Amo pa ni sabutan bay. Oh, mao ba? Sige bay. Good luck na lang sa imong pagpangitag bagong trabaho. Mayugan na kinakakita na dahil kong trabaho. Makasugod ako sa Lunes pohon. Sabuton ko na lang akong igagaw nga siya mo'y akong pabantayan sa akong mga anak. Kung mo-duty ko og si Tina, sweldohan lang ako siya. Okay ra kuya, uy. Ganahan man sad ko para na ako'y magamit sa akong mga projects. Projects na ko sa eskwelahan ba? Para dili na ako mangayot ni mama. Sige day, salamat ha. Pila naman ko kabuhan din sa akong bagong gitrabahoan. Dali aragis panahon ay. Nga akong daning igagaw nga akong pabantay sa mong mga anak. Hello, Day. Kuya, uy ng mga bata din he. Unsa? Unsa wa na? Nalagi ni Ate Tina, kuya. Kay, uy naman sa ilang mga sinina din he. Unsa? Kinuo ko. Sa akong pagsabot, gituyo ginitina nga ipalayo nako ang mga bata. Tungod kay matud pa sa akong igagaw, gisugo kuno siya ni Tina sa gawas. Unya, pagbalik niya sa amo, wa na siya ug ang mga bata. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, doon na ba siya katungod nga ipalayo nako ang mga bata? Nga kung buot hunaw-naon, bisag dili ko dako og sweldo, pero wa man ko magkuwang nila? Ikaduhang pangutana, nahibaw kong nahibaw iyang pamilya bahin sa iya mga lakaw. Kay namay nakasulti nako nga usa sa ilang mga silingan nga mag-anhaan ko no siya sa ila o dadon ang among anak. Pero sa diyang magsigin na kong adto, pamasin nga makita na ako ang akong mga anak, wa na gid kini mo balik pa sa ilaha. Apil bas dunay tulubagon ang iyang pamilya sa pagpalayo sa akong mga anak nako? Kay gibati man gud nako nga
ila kining gipinahan nga dili pa paulion kay magsigi kog adto. Ikatulong pangutana, dili mi kasado og live-in partner rami. Doon na ba ko'y pwedeng ikaso niya? Ilabi na sa iyang pagpalayo sa ako mga alak, gikan ako. Ikaupat og katapusan, unsa may angay og una na akong buhaton. Naglisod gid ko karon kay natantang ko sa trabaho sa dihan, wa na ko'y klarong report sa among opisina. Sukad nga iyang gipalayo nako ang mga bata. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang ako suliran, Glenn. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako karon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o problemang may punto legal, no? Pero sa mga medical nga mga pangutana ay magkaguol kay naamang gihapon si Dr. Obra mutubag anang inyong mga pangutana ug mga problema. He will be back, guys, I promise. No, basin tomorrow, no, after aning atuang kaning episode na nas Dr. Obra. Pero mentras wa pa siya ay mo kagol padayon padala sa inyo ang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atuang Facebook account. Kini ang akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Okay, kumusta man ang atong mga sukintig paminaw? Kumusta man ang mga naminaw karon sa ilahang mga radyo way sipyat gion dayon kay oras na para sa ato ang programa. Ang tingog na po ni Attorney Elaine iyong napaminaw. Hi! Thank you kayo sa mga na silang panimalay, silang opisina, silang mga tindahan, silang mga sakyanan, or ang ning apas ug paminaw nato sa YouTube or naminaw nato live sa ato ang Facebook account na DYHPRMN Cebu. Thank you. Greetings ninyo. Salamat kayo sa inyong padayon nga pagpaminaw, but you can also like and follow me para magkita-kita ta, makakita ko sa inyong mga comment sa ako ang Facebook account nga Elaine Tantengco Bathan. Salamat kaayo, or you can also listen sa ato ang YouTube ha nga account nato, no? And quote for today is says, life becomes meaningful when you plant trees under those whose shade you do not expect to sit in. Oh, usay ka na mga punuan, no, nga kanang ang ilarag yung buhat, kundi lang ninyo mo sila putlon ba kay muhatag ninyo kalandong, kabugnaw, no? Or kanang kahayahay. And you can be a tree and you can be more meaningful kung ang life can be more meaningful kung dili lang puros atong kaugalingon, atong huna-hunaon, dili lang puros ato ang ambisyon, no, ang ato ang unahon, pero mo try pud ta og hatag og tabang assistance, no, sa uban kay kaning kinabuhi di man ni limited slots ang pagka successful, di man ni ilog nga usaray pwedeng mahimong doktor, usaray pwedeng mahimong dato, ngano day kamong duha pwede mo asin sudungan, no, ngano day imong tabangan para kamong duha. It's more meaningful that way. So wayinin niyo, ya. Letter sender nato karong adlaw kay si Glenn nagpuyo sa Consolacion, Cebu. Ay, Mayor Nene Alegado ug ato ang pinakagwapang Congresswoman of the 6th District of Cebu, Congresswoman Daphne Lagon, ug ang gwapo nga congressman sa ako Bisaya Party List, Congressman Sunny Lagon, Kong SL. Hello! Mayong pagpaminaw sad sa mga supporters nato din sa Consolacion ug mga avid listeners nato all over. 29 years old man ni si Glenn. Naani siya ka-live-in partner. Unya, duhanan ning ilahang anak siguro, no? So, una niyang pangutana. Doon na ba kuno'y katungod nga ipalayo? Naa ba siya ikatungod nga ipalayo niya ang mga bata, no? Kay marangwa naman ni sila. Kani si Glenn. Pero live-in man ni sila, no? Nga kung buto naon ko, no, bisag dili ko, no, siya dakog sweldo, wa man siya nagkuwang nila. Number 1, very good, Glenn. Thank you because you are a good father na maski gamay sweldo, ni hatag, ragyod gihapon kag suporta, meaning you are a responsible father. Walang siguro na ni work ang inyong relasyon, pero good. Do not blame the child ug barugi ang imuhang responsibility padayon pagbarog sa imong responsibility sa imong mga bata. Pero ang kanang pagpalayo, wala, because naamang kay rights, no, to visit the child sa kung di man mo minyo, so why good kay custody kay adto man ang adtos mama, but naamang kay right to be able to see, visit or spend time with
your children. Ikaduhang pangutana, nahibaw nahibaw iyang pamilya bahin sa iyang mga whereabouts. Kay naa may nakasulti nako nga usa sa ilang mga silingan nga mag-anahaan kuno siya sa ila ug dad-on ilang mga anak. Pero sa dihang magsige na kog adto, pamasin nga makita nako akong mga anak, wala gyud ni mo balik pas ila ha. Apil bas dunay tulubagon ng iyang pamilya sa pagpalayo sa akong mga anak nako. Kay feeling manggod nako, ila ning gipinahan og dili papaulion kay magsigi ko og adto. Okay. Hi. Kaning mga inani ba, more gani magsige kog remind ninyo. Guys, girls, inday, dodong, mag-away gani mo. No, kung pananglita na undang na wanahimo nang way lami ang lami ninyong relasyon, nagbunga man gani ng inyong relasyon, ayaw pahimungti ang bata. Do not deprive the child of the chance and an opportunity nga mahimong tibuok ang iyahang pagkatao by being able to know kinsa ang iyahang papa, hilabi na kung di pod makadaot sa iyaha nga mailhan niya kinsa siya. Pahalag naglagot ka. Labi na kung muhatag man di ay ning suporta. No, ayaw ana kay wa man ay saang bata. No? So, do not deprive. But as for you, si Glenn, pwede gyud ka nga di na nato nabuto ng ginikanan, no? Ang iyan na lang kanang pagkainahan, then you can always go to court and ask for kaning habeas corpus nga ipakita ang bata, no? Dadun dito sa korte ug mangayo kag kanang gitawag nato nga visitation rights. Katungod nga makita, makabisita ug magahinan og oras, no? Nga makuyog nimo or makita nimo ang mga bata. Ikatulong pangutana, dili mi kasal og live-in partner rami. Do na ba koy pwedeng ikaso niya hilabi na sa iyang pagpalayo sa akong mga anak gikan nako? Kana, no? Write a petition for habeas corpus and petition for visitation rights, no? Para magkasabot mo, no? Nga kanunsa ka pwedeng makakita sa bata. Ikaupat og katapusang pangutana, unsa may angay ug una na akong buhaton. Naglisod gyud ko ron kay natangtang ko sa trabaho sa dihang wala na ko'y klarong report sa among opisina sukad sa iyahang gipalayo nako ang mga bata. Okay, una na tong buhaton. Please rebuild your life first. Kay kung mangayo manggani tagkatungod as a father, we have to show nga capable pud ta. Pangita sa trabaho. Kay medyo mugasto man tagamay ani or mahasol ta, labi na nga kung di gyud nimo makit-an, patawag sa natus barangay, pangayuan man jud kag suporta ana. Mo man ginairason ana ba para wa siya laing ikalimod nimo, pangita sa didtong trabaho. Once makatrabaho ka, suwayan natong ipatawag sa barangay, no? Ang ginikanan na ng imong ka-live-in ug ang imong ka-live-in dili gani, no? Then moadto tag DSWD, magpatabang ta og file for visitorial rights, ngita tag abogadong barato nga willing mo tabang nimo na may daghan din ha, and adto ta imuhang mag-file ta kato habeas corpus og petition for visitorial rights. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.